video ko re video. Supa. Anar ka kay ikaw mabidyo supa. Ay. Ayan ang taas. After this right thing. We are here in the hanging braids. Tanan. Di na ako kita palalab. Let's go. Sakjanan. Imo pun kainan. Kabadyo. Ang hotel guys, naguba. Di ano nag-hotel oh. Bago hotel na daot sa hotel. Di bago hotel guys. Tag 1,000 na bay. Abang ani oh. Giguba sa audit. Wa na malipay ani kay tikangkang na. Ang kabasakan. Wow, sana ulo ang kabasakan. Napay kalubihan. Asa? Kana ato ang lagkaw. Kisa na lagkaw? Ato adi ay. Where is the sun? Picture sa hotel sa bago kay post nga nadaot sa ulit. Mangkon Israel. Luaga. Kanang bay. Amo apod na. Pamahuman. Donation para mahuman. Joke lang good. Kining kakao di ni amo kaway bunga. We are here in Barangay Tugbungon. It's Barangay Tugbungon.
You know why it's called tugbungon? Kay ito karon pagbunghugon. We are Wala lagi view ani. Ampo. Asa ampo ana? Parang dito. Mga kabahayan. Kanang kotse din na mo ah. I'm going to edit this for my YouTube. We are here. Hayahay para nag-adto na adto. Nilandag nga pati din ang grotto. Ano na lo ang nagkabasakan oh. Banawi. Rice terrace di ay. Grotto. Si Mama Mary. Hindi ang ang photographer aghikan palalab kay lami ang dapat dahan-dahan. Oh gitu ikaw katan ora kas basa kuno mo igo kuno tanaw na igos video. May palalab. Walking down the street. Ito may gikan. Ayan agto sa bus. Nakaabot pa ko bisag kajugaan na. Ipusa na kan dibasa ka tuwa po. Drone. Drone. Kami ni drone. Nailaar ni. Ulit to sila. Kaya mo na tirada ng ilami ato kaliguan o blue. Ligo ato suba. Kami doon na nakasuba ang pasong. Patuloy abot ng pasong ato. Look at the ceiling down to the floor. Alam ni araw basa ako nakuha. Makupa na na diha? Hanaol, makupa daw. Lapid ang makupa ana. Wow, nice view. Is it amazing? May palalab. We are walking together. Ano nga lugar na? I-video na. Ala gisungag di jag kahoy oh. Nay daghang kabaw. There's a lot of kabaw over there. And the kabayo. Kanan tanan guys, ani. Kinin tanan as video ani. Owned by Maribel Pagaran. But that property is not mine. Just to make it clear. Just to make it clear, only the videos is mine. Ha? Stop, look, and listen. Gangi sungag. Sungag, di magtanaw. Gupahan ka? Ha? Gupahan ka? Tanawan ka? Sungag. Harun. Di ka mo sungag? Kita'y magsungag. Allah. Tanaw po siya oh. Sungag ang kahoy. Sungag ang kahoy ba?
Di ba ano ba ka mag-edit? Edit na palalab. Hindi kamunggay, oh. The kamunggay is beautiful and healthy. The banana, the coconut tree, and the carabao, and the tubo. Actually, kumukari palalab ko. Nga, gadi ning perumahan ha. Iseg. Ito po, palangag. Palangag ko sa ito. Sipat eh. Lipatan, maribulig na ito. Kanang kahoy sumaga. Shout out Kabaw. Tindog na pa ay higa pa. Ikaw at ako. Bye Kabaw. Kini mga bonbon guys. This all mine. Only in the video. Uy. Nailubi ari oh. Ang tubig. Kaya maambak ko ari, maambak. Ari ko ari malibang guys kay padahi kagang tibok. Uy, gano'n manang na may gabitay. May gabitay oh. What is that? How ba yung log? Ano pala log? Ya, munggut. Lagi kaza. Ito na, babahaan na. Ha? Dito kami sa Suba. Sa Suba, sa Suba. Sa Suba, sa Suba. We are going home. Wala na may kay mananig ato sa hanging braids. Ano entry? Wala sa kaba, hindi sa entry. Kabaw no entry pero dahag tunab sa kabaw. Isa may tunog sa kabaw. Ano sabi ni? Amo na inan kay may tunog sa kabaw. We are going to Blue Dam.
Kasi gusto maligo ni suba. The dam here in Tabuan, right here on this dam. Napo, irrigation. Tanaw, bukan nilak yan. Sa forest o palalab. Let's go. O may mag-agi karsada. We are lost in the dark. Mamuwak mo guys, mamuwak. Keub. Keub pa did may time. Basta bulag basta. Ano to ano eh?
Wa man ni agianan. Hoy agianan. Nagpanas na. Nah, asa na tayo nilagwas? Nah, aduh pumunta na kay karon pa ko ni agyan lagi. Balik ta ni pala. Muro magawa na agyanan. Kalibunan na dito. Lado na tagilakwan. Stop sana kay